everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Oh. Dili magugumo ang baktay. Gilantaw ko lang si Corazon. Ana siya may tirasa ng mong bayo. Di ba? Siya na. Hala, utsinta ka hala. Ang babaeng anghel nga nahogi kas langit. O niluka pa sa yuta. Tod! Hala. Oy, ka-short, oy, mga mords. Hala, kabuta. Oy, kuha. Hako pa dong. Pagkaman, brutsahe dong luminos. Brutsahe dong. Tatay-wasay sa puy. Hoy! Oy! Kinsa yun nakita niya? Kinsa! Ay, ngunta naman ka! Ala, nasakgaw! Ngunta naman ka! Isugar magnawang ni mong panwaya ka, oh! Nisakang kilay si Babaw! Murag tunggoy-tunggoy skilay! Nagpatiugsog sa ubos! Nano ka? Hoy! Taba! Ayaw ginamaw diya. Oh! Ako ni nga mo. Apil dahil ka! Mayong buntag diha, bay. Ang akong pangutana mo ito, baga! Hoy! Kaisog ni mo, be. Bugno ka. Ha? Isog dia, ha? Huwag mi mahadlok! Huwag yun ko mahadlok! Nailawas akong anak, hilaw, oh! Deko kaya na! Dong, luklok. Hindi, luklok ko si mong ilok, dong. Luklok ko, dong. Sir, naaraman may gitanaw sa unahan. Kanang babae? Kanang naa sa tirasa? Oh, Bating na ang mong kawaban, oh! Na! Kalit lang sulpot ganina! Naray! Hoy! Nanaway pa. Naong na! Nanaway pa ko itong patignaong na. O Amo. ganong gitanaw mo siya, lalaki? Nay. Huwag mo kulubad eh. Ala! Oh. Dili. ngano di ay og Nakapali. ako siyang tan-awon, sir. Wa man ko'y daw tang tumong niya. Igo raman ko ni tan-aw. Higala ko si Corazon. Mao ba? Higala mo siya? Higala mo lang! Kadungog ka! Nakapali. Nakadungog. Mutingog kapag amawa ka. Hala! Nakapali niya. Ikaw, dili ko gusto mo tan-aw ka na ng babayana. Labaw sa tanan. Dili ko gusto mo duol ka kaniya. Nagkasabot! Ito na sila. Namiya na. Akong nabasa nga may pagtan-aw siya ni Corazon. Asa to? Katong daot? Katong murag hilo nga itano sa dagom ang iyang ilong? Kita ko. Murag mulugwa na ang kalimutan sa dihang nagtanaw ni Corazon. Kadtong usa ka lalaki. Dali, manaog tag kikinidi. Adto ta sa ubos. Ay, kabugat si Kahoy, oy. Ako na lang lagi da. Ay, day, di ka ba maloy? Ang akong pikoy nadatugan sa Kahoy. Ako na lang dong, ako na lang. Kaya na ko dong. Katubag tao ba? Katong badlong-badlong na to ba? Nga dili mo tanaw ni Corazon ba? Isukay dagway, no? Bitaw. Nawag ito'y apali. Pero wa man ko mahadlok ato niya, tay. Naagisir ito'y apali sa. Bidaw! Pati king naong! Galis nga lang ilong! Muwagin apal. ta sa tungod sa bahay nila ni Corazon, tay. Do, tanawa dong. Si Corazon, no, nakakita na to, oh. Hello, Luminous! Liwasay! Uy! Hi, Day! Gapaan mo, Day, oy! Gwapo sa di akong anak, hilaw, Day! Tay, mauha ta, tay. Uy. Ay, kamala ka, dong. Mas gwapo pa sa kunin mo. Hapit unya mo! Sige! May itumod pa ming kahoy, Corazon. Oh. Muwagin lang ko na, mi. Akalain mo, eh. Ay, kamala ka, Day! Mubalik pero gabi is dong luminos! Mubalik mi ka, mamisita! Tay, Ha? Oh, lagi, Day! Mamalik mi niya, Day! Corazon. Mula pa lang ko na, mi, ha? Magtumod pa mi si tatay sa mga kahoy igsusubnod. Sige, ayo-ayo mo, Luminous. Liwasay. Dali na, tay.
Ingon sa mauwaw mo tanaw na ako si Luminous. Ngano ka? Unsa may ang gikauwawan? Oh, lami man kayo pahiyom. Tita? Oh, maudi ay. Maudi ay. Kay Luminous man ang nilabay. Ni pahiyom si Razzie. Gikilig siya. Wa, uy! Nikiyata kasing-kasing, no? Tita saboy? Timani, strict ang parents nimo. Di pa maguyab-uyab, Razzie. Kaya dili sila masugod. Okay lang ako. May nangita dito nimo. May nangita nimo. Laro ko sulti ha. May nangita nimo. Pero tos gawas gate. Kay wa pasulas mga gwardiya. Kinsa? Kamu di ay? Salamat kaayo ha. Inyo pag yung gihatod ang akong cellphone. Okay ra, Corazon. Way sa pa yan. Dito lang ang tato sa atong school. Istorya naman diya ha. Distansya lang ko ninyo kamay. Ay, pagdugay katigalig. Mabuto sa pagkalit o magagilikanan ni Corazon. Oo. Stricto kay inyong gwardya din nisa. Bitaw. Huwag tanaw ko. Daghan na mga gwardya din sa inyong Pinoyanan. Bitaw. Oy, Stili. May kinaka diha, day. Paganda mo og snack, alam sa ato mga bisita, bi. Alastor, sorry kaayo ha. Wa ko makatabang sa imong but ipatabang nako. Human naman saba. Ako lang gipaduwig lain. Nanuhol na lang ko. Doon naman sa misugot. Iyo na pa. Hilumon man kayang imong kauban. Wa man magtingog-tingog. Mayasab nga, wa na magtingog-tingog. Kaya kung magkatabi na, iyan sab ang tanan. Today, doon ako ipakita ni mo. Unsa ka na? May nakitaan ko, taod-taod na. Di na sa gawas. Dili layo na inyong bahay. Karyot. Kay, akong ipagkuha nila ko salim. Kini. Ako kini. Mao kini ang gikuha nitong dakong uwak. Ako kini Alastor. Ikaw ang nagduwing na ng babae? Corazon? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.